trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Karon mao ang ikakatluag tulo nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Ang atong liturhiya nagdapit kanato sa pagpangandam alang sa katapusan sa tanang butang. Apil na ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Makalilisang unya ang mga panghitabo nga mahiaguman sa tanang katawhan. Apan dili kini angay kahadlukan sa mga nagtuo kang Kristo, tungod kay kini mauman ang adlaw sa atong kaluwasan. Palihog manindog og sugaton ta ang Dios nga atong gilauman. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang hinaot ko nga unta kining santos nga mag-isa, no? Magadala o maghatag natong panalangin kaniya dinhi mo simba karon. O sa mahatag og panalangin alang kini mga igsoon nato nagsimba diha sa tasa sa Kapanimalay. Nato igsoon mga masakiton, tigulang na, no? Nga unta muni ang blessing tarang panalangin sa langit bilagi santos nga misa maabot unta des yung Panimalay. Pero maandam kita pagsaulog ning santos nga misa, basula nato ang atong mga sala.
Tuyan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasagluan ng atong mga sala, dalong ngadtos kinabuhing dayo. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Mag-ampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himo ang maganayon kami sa pag-alagad kanimo, sa pag-alagad kanimo mauman ang among way kinutubang kalipay. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang nagatudlo sa pagtuo sa Dios ngadto sa uban, mudanag sama sa bituon didto sa kalangitan. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Atong paminawon. Ang anghel nga nagsulob og lino miingon, unya ni adtong panahona, mutungha si Miguel, ang gamhanang prinsipe, nga maoy tigpanalipod sa imong katawhan. Unya, muabot ang usa ka panahon, nga hilabihan kalisod, nga sukad masukad, wala pagayod mahitabo. Apan ang tanan sa imong katawhan, kansa ngalan, gilista sa basahon, sa Dios, maluwas kinik gikan niini. Ug daghan sa mga nangamatay nga tuan na sa lubnganan, mabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon. Ug ang uban ngadto sa kaulawan nga walay katapusan. Ang mga maalamon musidlak sama sa kahayag sa kalangitan, ug kadtong nakakabig ug daghan ngadto sa pagkamatarong, mudanag hangtod sa hangtod, sama sa mga bituon. Ang pulong sa Ginoo. Bantayi ako, O Diyos, kay ikaw ang akong gilauman.
Bantay ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. O Ginoo, Ikaw ang nagabahin ako, ug ang akong kupa. Ikaw ang nagligon sa akong swerte. Gibutang ko ang Ginoo kanunay sa akong atubangan. Kuna na siya sa akong tuo, dili gayud ako mahingawa. Bantay ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Busa nalipay ang akong kasing-kasing, ug akong kalag nagmaya. Ang ako usab nga lawas buhi nga masaligon. Kay dili nimo pasagdan ako dito sa kahiladman. Nimo tugot ka nga imong alagad madunot. Tultulan mo ako sa gianan sa kinabuhi. Sa kabuhong sa kalipay, uban kanimo. Ang mga kabulahanan diha sa imong tuo. Hangtod sa kahangturan. Bantay ako, Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Ang hingpit nga sakripisyo ni Kristo maoy bugtong makawagtang sa mga sala sa katawhan. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Atong paminawon. Ang matagpari nga Hudiyo nagtuman sa iyang pag-alagad adlaw-adlaw ug nagsubli-subli paghalad sa mga samang sakripisyo. Apan kining mga sakripisyuha, dili gayud makawagtang sa mga sala. Apan si Kristo naghalad og usa ka sakripisyo alang sa mga sala. Usa ka maayong halad hangtod sa kahangturan. Ug unya milingkod siya sa tuo sa Dios. Didto naghulat siya karon hangtod ng iyang mga kaaway himuon sa Dios nga tumbanan sa iyang mga tiil. Busa, pinagi sa usa ka sakripisyo, gihingpit niya hangtod sa kahangturan, kadtong nahinluan sa sala. Human kini mapasaylo, wala na kinahanglana ang halad aron pagwagtang sa mga sala. Ang pulong sa Ginoo.
manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus miingon siya mga tinunan. Ang mga adlaw human sa panahon sa kasakitan, mungit-ngit ang adlaw, ug di na mudanag ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon, ug mutipas ang ilang naandang agianan ang mga planeta sa kawanangan. Diha sa mga panganod, makita ang anak sa tao nga moabot nga may gahom ug himaya. Ug sugo niya ang iyang mga anghel ngadto sa tanang suok sa kalibutan aron tigumon ang piniling katawhan sa Dios gikan sa tanang dapit. Kuhain ninyo pagtulunan ang kahoyng ehera. Inig panghumok na sa mga sanga ni ini, ug manghudlot na kini. Inyong nasayran nga duol na ang ting-init. Sa samang pagkaagi, inikita ninyo nga kining mga butanga nagsugod na pagpanghitabo. Masayran ninyo nga duol na gayod ang pagbalik sa anak sa tao. Timan ikini, kining tanang hitabo sa dili pa mga matay ang tanang tao nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta matapos, panakuha ang gisulti dili gayud mapakyas. Apan walain masayod kanusa moabot kadtong adlaw ug taknaa, bisan ang mga anghel sa langit, bisan gani ang anak, ang amahan lamang mo'y nasayod. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Human na to madungog kining mga pulunga ba sa ebanghelyo ba? Nga sa adlaw human sa panahon sa kasakitan, awa? Mungit-ngit ang adlaw, dili na mudanag ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon. Sus. Ug mutipas ang ilahang naandang agianan ang mga planeta sa kawanangan. Mga isuon, kung ikaw makadungog ni anak, sa'yo itong masuod-suod ka, no? Di ba katakaw na kung nangamurag sa tapos ng kalibutan? No? Pero, noon, kung mag-Ginoo nga, bisag na mga tao nga, naibawaan ta nga, musulti nga, di mailan ni tapos ng kalibutan, muhatag inig pizza kung sa tapos ng kalibutan, kaya sige lang, pospon ng pizza. Muro tingali gingon ta ang ginawa tayo ang kahadlukan ini kaningom sa Ginoo nga ay kabalaka kay Pupang Kristo wa gyud hibaw kano sa iyang amahan mo hibaw. Pero kung makadungog ta niini, di ba ka tayo makaunahon sa nga ang kalibutan matapos mo atong kinabuhi. O kini murag gitawag na itong, di ta mahibaw kano sa agid na mahitabo ba? Dito ibaw, pero berarti mailan na naman no? Kaya may edad na ta, nga munang gawang na kita, luya-luya na. Hanap-hanap ng pananaw, hindi kay kadungog. Atake still, atake. Walang bingo to nga. Bingo to, the end is near. Murag makatikon mo tayo mga murag. Somehow. Pero pangutana ba? Na kung ikaw makabatikod ni ini ba somehow unsa man imong gibati mahadlo ka angay batang mahadlok sa kamatayon? Of course ambot wa tay na dinhi na to duay mahadlok sa kamatayon ay sus. Imagine mamatay na ka sus ang imong ay, bisa ganing mga sakito na kayo, tiguan na kayo, Ginoo, mabuhi pa ta ko. Nahadlog tayo kamatayon. Pero, di tayo ang ganing kahadlukan ba?
Ay, namatigdan ni mo, no? Kini bitaw mga santos bitaw. Pasilan, ang kamatayon nila ba, muro lag, usag yun ka, welcome gini lang yun. Nag-apo sila nga kinuin taon, kanus ang magkukuhaan ni mo. No? Matigod ka? San Pablo pa yung sa ang kamatayon ko no, usak kini ka, ganansya. No? Is a gain. No? Gikan ng kalibutan na, makaangkon tag kinabuhing tunhay, ng kalibutan na, makaangkon tag kalinaw, ng kalibutan na, makaangkon na to ang himaya, ang way katapusan. So, ang death is a gain, puro pang San Pablo. Muna siya ningon sa, kung kuhaan ko sa Ginoo, malipayon siya. No? Yan ang mga santos. St. Francis, unsa man kamatayon pa niya, kamatayon is a sister death. Salamat kay katong namatay himatyo na gyud siya. Sa salamat nga niya kanako ba. Kay ikay ni ablis ganghaan sa langit para kanako. Ang matigol ka katong mga martyrs tong una nga mo kuha na gani sila kanang ilawg na sila sa mga tirong sa mga leon yung sunugo na sila. Sus mag-awit sila sa kalipay. May bungong mga tao, mag-awit sa kalipay nga sila patyonon. Para nila, wow, maangko na mo ang kinabuhi, the resurrection. Muna, nga, mga tao ba ang kitawag magtuo sa Diyos? Di mahados kamatayon. Gani, it's a grace. Death, grasya kini. Naghihatag sa Ginoo. Pero murag, lisod, no? Yung natuwa ko na. Ang mga bitaw nga, ang kamatayon is a reality. Ang nga kitang mangandam. Problema sa yun, maokin eh. Mangandam ba sa kamatayon? Di kita ganag, hunahunag kamatayon, hisgot kamatayon, labaw pang under kamatayon. Well, we don't want to discuss that topic. Muna kung kayo, morbid na kayo ba? No? Pero ang simba nag-awag na ito yun, nga ang pagpamalandong sa atong kamatayon, sa atong kinabuhi, usa ka santos o makasantos na ito. Tuman if we reflect on death, especially our death. Doon ako itong nabawaan ba nga, ang iyang prinsipyo sa kinabuhi, ningon niya. Kasi inang ko niya nga, Senyor, ibawa ka, ang ako ang prinsipyo mo kini. I consider every day of my life as if this is the last day of my life. Tanaw niya, kada adlaw, yung ginanaan, nga kinig yung katapusan sa mga kinabuhi. Dili ko no, nagunahuna siya nga, o kamatayon kada adlaw. Ang ihaningon siya, if this is the last day of my life, kada ko no gutling, every second, every minute of the day, iyahag yung gitawag itong, ingon na ito, tagaang importansya. We would enjoy every minute of the day. Oh, this is the last day of my life. I mean, ningon siya, what I do, mga yung buhatong naman, he said to the best, ulabi importante siyang kinabuhi. Muna nga siya, it has helped his person. Kung katapusan niya, adaw sa kinabuhi. Ningon siya, I have done, katabang niya, o pagtarong siyang kinabuhi. Pero kung arita sa Ebanghelyo mga igsoon, unsa man yung mensahe sa Ginoo alang kanato ni sa Ebanghelyo karon? Nga ato nabasa ba? Gani ang kadungog man ta. Ay yung mensahe mo gini. You know, kung abot kining katalagman sa imong kinabuhi, krisis sa imong kinabuhi, whatever it is, no? Namuro mabundak na ang langit nimo diha ang kalibutan sa imong kinabuhi. Ingon siya, ayaw kahadlok ay kabalaka. Salig ug tuo na nako. Kay ani ako ug luwason tika. Luwason tika. Maunay pasalig sa Ginoo. Sa pagkamatay Diyos ng Ginoo di sa krus ba? Unsay pung sa balaang kasulatan, ningit-ngit ang kalibutan, no? Giuyog ang kalibutan, no? Sa dinog ug gani gitawag tong nagisi ila ang tabil sa templo ba? Diha human og dugsak atong sundao sa kasing-kasing ni Jesus.
pag-ingon nga patay na siya. God is dead. Katong gutlo ang mga igsuon. Mao to'y panahon nga diin ang langit, no? Murong dagugdog sa pag-ingon, God is alive. Na ang Ginoo. Buhi ang Ginoo. Mao tong gitawag moment na sa the crucifixion and death of our Lord, ang moment of salvation. Pumas balangka sa lutan karon, ningon siya nga ang Ginoo with all His power and glory niabot na, nuluwas na kanato. Nabuntog na ang kamatayon. That was the time, no? Kaya, buong pasbalangka sa karon, murabag gipundok niya ang Ginoo nagsugo ba nga daw ang Ginoo iyang daw hibungaan ba nga iyang gipundok pa ay gisapupo kani ang mga piso, no? Karon kini dili mahadto sa dautan. Mao ni panahon nga diin gituman ang saad sa Ginoo. This moment nga kita iyang luwason o ang iyang mission fulfilled, ang iyang pulong natuman. Munang giingat ang aris sa kuan, di ta angay mabalaka. Ibaw ka mga igsoon, no? I don't know my experience sa muni ini. There will be times in our lives ba, na doon nag-i mga breaking news sa itong kinabuhi. Murabag karang balita ba nga murag bahagsa ta ba? You just be told you have cancer, pagsa ka. Yun lang kang namatay mo ang minahal kinabuhi, pagsa ka. Gubay mong negosyo, pagsa. There will be time, moment of crisis. Moment of crisis. Ang kining Ebanghelyo karon ba, kung sa Ginoo ba, consoling kaayo. Ningon siya, when that happens, di mani akong saad diha kaninyo. Salig lang sa akong pulong. Have faith in me. Kay pulo pa sa Ginoo, mulabay ang tanang gitaw ning butas kalibutan nung ka akong saad. Ug ingon siya, I am with you always. Na ako kaninyo. Tupad ninyo, mag-una kaninyo mo, aga kaninyo mo, kogos kaninyo. Pupas sa kasantos, I am with you. Especially when you are in deep crisis. Ana ako uban kaninyo. A friend of mine, survivor sa crisis sa cancer. Ingon siya, i-share niya ba nga siya, diha nga ang doktor gina na siya nga tiyan na siya ba nga you have just few months to live ba. Ang cancer ingon na niini imo kalala. Ingon siya, when I had that news, murag nihagsa ang tanan sa kinabuhi. Murag what as mo, he could not think anything anymore, could not plan anymore. Murag wag yun. Hagsa gyud tanan. Mao na panahon nga na-shock siya, unya na-shaken ang iyang pagtuo sa Ginoo. Question ba, why Lord? O sa akong sa nganong nga tanan naman. Wa gyud na agyud pagmahay. However, niabot ang panahon ba, tungod kaha sa grasya sa Dios, tungod sa gugma o pag-amuma sa nagmahal kaniya sa people who loved Him, pamilya tanan, tungod sa gugma, ug tungod sa pag-ampo niya. Ug ang pulong sa Dios somehow along the way ba, kinisuod siyang kinabuhi ginahinay ba, nagalig-on kaniya. Ringon siya, nakadawat ko. Nakadawat siya. Ang cancer na paghihapon, pero I am already at peace. Malinaw na ko. In fact, pasalamat sa Ginoo. Kaya ingon siya, mutuog ang dili nyo. Ang kinabuhi na ko, bisan pa niya akong cancer, is a better life when I was healthy. I am more at peace and with the Lord. Mga igsoon again, maabot ganina ang gitawag tog kanang hitabos ng kinabuhi ba. Ato ang inuduman ang gisulti sa Salmo ba, no?
Ampo kita sa Ginoo mo. Abot na inas itong kinabuhi. Nga di ang madaan problema ang disunod kayo. Pray. Bantayi ako Ginoo. Bantayi ako o Diyos. Kay ikaw ang akong kalauman. Just say, bantayi ako o Diyos. Kay ikaw ang kalauman. Amen. Nagato ako sa Diyos, Amahan magagagahom sa tanan. Umubuhat sa langit o sa yuta. Kung Yesu Kristo, iyang anak kabugtong, Ginoo nato. Kapanam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Ganak ni Maria nga Birhen. Isagit sa sugo ni Poncio Pilato. Ilasa sa krus na matay gilubong. Mikunsa sa mga minatay. Katalokalo na banhaw. Misaka sa langit. Nagaling ko sa tuo sa Diyos, Amahan magagagahom sa tanan. Kandito mabalik siya, ano pa hukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, nabitan sa mga santos, kapasaduan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Pagamo kita sa Diyos, Amahan, ang bugtong nasayod sa adlaw ug takna nga matapos ang kalibutan. Sa matag pangamuyo kita mo ingon, andama kami Ginoo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, makaplagan unta nga tinumanon sa ilang bukasyon sa pag-alagad sa katawhan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga opisyalis sa gobyerno, makat-on unta sa Diyos nung pagsakripisyo, alang sa kaayuhan sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga natural nga kalamidad, nga atong nahiaguman, magligon sa atong pagtuo sa Dios, ug magdalag kabag-uhan sa atong kinabuhi, pinaagi sa pagbaton ug usa ka maampingon nga kinaiya alang sa kabuhatan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, hinanali na untang mabayaw sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga magtutuong nangamatay, ilabi na si Dr. Vic Felisilda, naunta dadon sila sa mga anghel ngadto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Magagahong Amahan, tabangi kami magkapangandam ug mahimo ang ayan sa pag-abot ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Magampo kita kining sakripisyo dawaton sa nga maha magagagahom sa tanan. O Ginoo Diyos namo, itugot nga mga gasa nga mong gihalad, magdugang sa mong gugma kanimo. Magdala ka na mong anas kinabuhing tunhay. Kini ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos tunay makagagahom sa tanan ang higmatarong gayod. Pasalamat kami kanimo tanang tanang dapit. Nakita namong way kinutubang gahom diya sa imong paagis papangluwas. Mani ka orang pagluwas ka namo. Pinay sa gahom sa imong pagka-Dios. Para may imong pagbuot nga maluwas ka pinaagis sa kasama ka namo. Kisadikoy sa tao ang magkikigala kanimo. Panang tao mismo mao'y nag-uli, niini ka namo. Pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Ugbo sa uban sa mga anghel. Nag-aawit kami si Mahimayo sa katingog sa pag-ingon. Santos, tuburan sa nagkasantos. Padalay mo espiritu ng pagsantos ng mga gasa. Mahimo kinalang ka namo. Nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Pasakit siyang gagalingon mikuha siyag paan, pasalamat ug mipikas. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mo nga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa mga paagi tapos ng panihapon, mikuha sa sakalis, pasalamat o pag-usabog midaig. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini Panginoon ka mga tanang gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo alang sa tanang mga tao. Araw mga sala mapasaylo. Buhata kaniron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Ang paghandong sa kamatayan pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ning paan sa kinabuhi kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo, to kaimo kaming giisip nga ngayang nga matubag maulagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo mahiusa sa Espiritu Santo. Inunumi ginimong simbahan sa tibuok kalibutan. Mahingpit kami dia sa gugma. Uban ni Francisco among Papa Jose among obispo sa tanang mga pare. Hindi mo sa mga igsuon na nga matay. Malaom nga banhaw sila tanang na nga matay diha sa imong kaluoy. Dala sa tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan. Kung makaambit kami sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang ginahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa nakatuman sa imong kabubutan latas sa katuigan. Uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatagan ha kanimo magagagahom nga Amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong Amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuhi mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos.
Hesus Kristo nikas mga apostoles ang kalinaw ibiling ko kaninyo kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang mo mga sala ko ng pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuto hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw ang nagpuyog naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Pakita panag-inig suunay. Kining kundi sa Dios nagawag tang salas kalibutan, bulahan kitong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Lawas ng Kristo ang pagkinakulas kinabuhing dayon. Mag-ampo kita. O Ginoo ang Eucharistia nga mo ang gisaulog aron paghandom sa mong Ginoong Hesus. Mutabang unta sa pagpatubo sa mong gigugma kanimo. Kini ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton.
Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit, kamatayon sa krus. Pero itudlo ang bertud sa pailog, diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo, nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinaut nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian, magkaambong nga gipili siya, o mahimong santos. Ang mga iyang kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo, alas kalawasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo, pinagi sa mga Giniso Kristo, imong anak, nga buhi ug hari, ubang kanimo, diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Atong pasalamat sa mga sponsors and donors, no? Ang ato ang choir karon sa the Brothers of Santo Pedro Calungsod. Atong Pilgrims, Sword and Fire Charismatic Community, Power Herbs Solution Incorporated, Evangelization Group San Vicente, Orgelio Chapter, Jesus Firm in the Faith Community, led by June and Stella Swan, no? Daughters of Mary Immaculate, Santo Rosario Chapter. Usab ato mga offers, sa daghang salamat inyong tanan. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dala niyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Lil, kumusta, Lil? Mugot lagi kay kagnaong ron. At least karon nagngisi na ka, smiling na ka. Unsa may nahitabo? Kuan man go sister kanang panahon gani sa kanang November na gani ang month bitaw. Kanang akong igsuon ba sa gawas magpadagyo na sila pamisa para sa akong mamagtatay. Pero ang akong kuan ba nga hasta kapila dayta magpamisa. You mean nalibog ka? Naglibog ko ba nya ngano kanang kada gyud na sila kada tuig yun na magpada nya naglibog jud ko nga di ba kausar man ta magpamisa gyud sister para kung anong kanunay nagpamisa. Okay. Oo. Nya dayon kanang ikaw sad sister ba? Ngano man ako? Anak ka sa chapel magpray bitaw? Okay. Di gyud ka magtagad bisan nakakita ka nako. Ngano man sad kater? We are on the same boat. Kuan sa ko kanang nalibog pug ko kay kami kung naay madre mamatay, kuan yun na siya, tagaan yun na siya 40 days of masses, no? Wa yun na siya pagkabugto, continuous yun na siya. Munang naghuna-huna pug ko, ngano kaha nga is not one mass enough ba siya ba nga mo salbar nato? Ang ako sister mao sa ba? Ako nalibugan. Ako sister ba kanang panahon sa adlaw minatay di ba daghan man kay nang pahalad og mga misa, daghan kay maghug nya. Ngano man na pila man ka kuan nga kuan bitaw ang tao ma-save na ba? You mean kanang daghang kaayong kadang pamisa 20 pesos 20 lang pesos o niya, lang, taas ka ang lista sa mga minatay. Muna akong kukuanan ba nga makahuman ba kang pare pamisa na sister? Sa kadaghan. Sa kadaghan ba? Gamay ra kang kwarta o niya to taas ka ang lista. Nya ang pagbasa landaan kung basahon man gani. Muna akong kukuanan ba ngano man nga pero hutang nalibog nga ngano man nga sige banta repeat og pamisa is one mass not enough, no? Mo na bito akong kuan na nga puros man ta naglibog. Ikaw madream ta ka sister. Na sweeto jud ka. Na sweeto jud ka sa kanang paagi ba kun unsa ang misa, unsa nga kuan para maluwas ang mga kalag, di ba? Okay. Ang ako lang kuan na nimo ba nga madream man ta ka ngano nga unsa ka kasabot na naglibog man sa kaduha na ta.
Duha na tayo Dili nalibog. man, di man, wa man na magpasabot nga porke madre ko, kay bawo na kustanan. No? May mo sang nakalimot lang ko. Oo na. Pero doesn't mean nga nakaibaw dyo ko sa tanan. Mo siguro na nga, pangutan-o na lang, pareho man tayong nalibog. Pagutan ko na lang nato si Monsignor, kikuha naman tayong nalibog, ani. Utor sa kong nalibog. So, putana. Unsa man to eh. Unsa man to eh. Kini bitaw mga buktanahan gani ini bang tagbuan nato bitaw nga. Masalan, di man nakatuig pamisa ko sa kagwa pag ito malangit. No? Pero sa tayo mahunog pamisa nga ingon to nalangit siya. No? Nya to nga 2 minutay daghang ipamisa. Sa to pa usaha nas pare kada intensyon dia kada envelope diha. Tagsudlag Gs 20 50 ka lista. Bahin lang mo ha, tag 5 lang. Ato ka nas pare og misa ka, no? Kanang kurang pambit nila labang. Iba bitaw ka. Ingon na ni ani nga ang kining misa, ang Grace Santos nga misa, wa ni si kinutuban, infinite grace ni siya. Tungo kaya ang sa misa gud halal ba na ni Kristo. Si Kristo ang gyud ang diha ang naghalas ng kinabuhi nga tos amahan. Unya ang grasya nga iyahang nadawat nato pinaagi sa iyang sakripisyo, wa gyud kinutuban, infinite yun na, no? Wa tanan usara na kana ang pare nga misa pare ang iyang gibuhat mo ra gyud nga diha ang sakripisyo ni Kristo nga iyang gisaulog. Muna usa ka misa, ang grasya niya na di makwenta igo na nas tibuok gyud, no? Nga grasya kinahanglan tibuok kalibutan. Kay infinite ang grasya. Ang problema lang mao kini. Kitang nanimba o gusto gari ang makalang sa pagkaturyo ba? Kita di man ta infinite, doon naman tayo limitation sa to ang pagtuo, no? Sa to ang batasan nato tanan. Muna nga bisag nagmisa diha ang grasya Santos nga misa, lain-lain ang madawat nga grasya. Kani madre kayo matuon di kayo siya ba? Dibuto kasi mas ang disposisyon sa kasing-kasing mura ba gitawag tug ang grasya nga madawat niya to kay with much faith. Katong mga tao kay usahay simba lang gitawag tug wa gani unahuna diha nila kadawat tog grasya pulahi. Kay kining grasya hagod mao man ning maghatabang nato ba nga sa ato pagsimba mo grow in grace ta. Mo grow in grace. Some are more disposed on growing the grace sa grasya tungod kay disposed sila. Ang uban kinahanglan pag yung misahan o kasing kwenta mas ni pagdutlas grasya. Muna nga kita bisag infinite ang grasya pero kita ang mudawas sa grasya dili ta andam gani. Gani usay atong usikan. Mao sa nas makalag. Sa makalag na to, ang makalag ikamatay nato hunong na nato ang pagganan sa grasya ning kalibutan. So tuwa na sa laing kinabuhi itungod kay naa sa purgatorio, ang kinahanglan nila ang pag-purify nilang yun, pag-limpyo silang kalag, no? Ma-purify, malimpyuhan, no? Kini Santos nga misa, ang grasya ni si Kristo, yan ang Ginoo. Makatabang yun gihapon nila. Pero again, nanas kahimtang nila sa ilahang gitawag tug ning kalibutan na, no? Sa ilahang kinabuhi sa pagtuo o debosyon, relasyon diha sa Ginoo. Muna nga ang uban kaha tingali kinahanglan usa ka Sabado mag-ampo malangit na o kaha o uban tingali 5 ka tuig o 50 ka tuig kay may gani na purgatorio. Pero usa lang kabutang niini ang atong pamisa pag-ampo na siya. Pag-ampo ganina aton nang gibutang sa kamot sa Ginoo. Is a prayer. Ang Ginoo ni magbuot ni ana. Kung imo gyapon hinungdan uroy, no? Imo mga asod hugay ng langit alang siyang kalag. No? Ang kanang grasya ang imo ang kanang pag-ampo nimo imo gihalad dugaan na Ginoo grasya. Pero nalangit naman siya ang Ginoo ni magbuot na, no? Kun asa gasa ang imuhang gitawag tog
pamisa. Basta ang imong intensyon diha sa pagsimba, ubas pag-ampo, dawaton gina sa Ginoo. Ug ang Ginoo na mag-igo. Mag-igo asa na niya pahimutang. Labi pa ko na santos na ang imong pag-ampuan. Pwede tagi mo hunong sa tribusyon sa Makalag. Di gyud, always pray. Kaya ang patron sa Makalag si San Nicolas de Tolentino, patron of the souls purgatory na siya. Pagkita gini niya vision sa kalag dito sa purgatorio, grabe jud kayo. May batong Makalag nga ginakalimta na, nga wag ginag-ampo. Diha gini ang hangyo sa obispo. If only tungod di ana ba, can I dedicate my whole life in praying and saying mass just for the souls in purgatory. Kaya they need our prayers, misa, prayers, sakripisyo, alang kanila. There are brothers there. When we always pray, kaya muduot magini ang grasya sa Ginoo, no? Diyan ni Kristo. We need them. Munang sige tagsimba, haron sa atong pagsimba tingali, madutlan tas grasya nga mamaayo ta. Nga ato ang po makalas purgatorio kay kitsa may ang gahom sa ni Kristo nga gihalad sa kinabuhi. Siya may makaluwas diha kanila. Muna ato alang pray always. O atong duman sa mga pag-ampo de santos nga misa. Amen.